Inday, happy birthday, Inday. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Inday. Dara day ay. Ah. Oh. Kaon na siya, itutoy mi siya nako. Guys siya. Tagaan siya kuan kanang binirthdihan. Nala. Birthday Inday. Oh. Cake na cake. Wow. Dali. Loko yoyos Inday. Waya Inday mo. Nasalamat. Yowo. Kuyowo. Aloy. Yowo Inday turog sa ato taas. Gaan man siya kuan binirthdihan. Tagaan siya binirthdihan. Ato sa taas kaon.